Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, maayong hapon diha ninyo mga idol. Palihog, tawagan nilang ko sa pangalang Virgie. Idaren ako, og niya nagpuyo sa Turil. Magpagawas lamang ko sa akong hinanakit, og gibati mga idol. Na ako'y mga anak. 7 sila kabuok. Ang 2 na nga minyo na. Ang 5, mga single pa. Buwag na mi sa ilang amahan mga idol. Kay Puryagaba, wag gito siya pakialam sa among mga anak. Karon, na ako'y kaipon. O kining akong kaipon. Nga 13 years naming nag-uban. Siya na gyud ang akong giisip nga kapikas. Tungod kay dako siya natabang sa akong pamilya. Itago na lang nato siya sa pangalang Inting. Apan, ang nindot namong relasyon mga idol ug panag-uban, iyahang gibulingan. Dihang nakigrelasyon siya kang Bilen. Hoy, auntie, mamistak ka? Ay, mosoroy ragod ko. Maniid, basin ay mga kalingawan. Oh, abi na ako, maniig ka kanong Inting. Unsa? O nga nung panidaan ko mas inting. Ting, ay lang kasyak ha, ining ako isulti ni mo. Pero, nakita na ko ba sinong Inting na ikuban laing girl? Ha? Kinsa? Nakaila ka ba siyang kauban? Nakaila ka ayo, oy? O nakaila po kaniya? Unsa? Hain sila. Asa mo sila nakita? May pa-holding hands pa mo sa imong babay? Ay sus, di mo Virgie. Para nag-holding hands lang. Ngano, dili ko na ba kayang makig-holding hands nimo? Ay nagudi pa dak, Virgie. Wa raman to ba? Siguro halang yun nga wala ra to. Wa ra lagi to, mang. Na-mister raman mi, oy. Wa mi daw tang gibuhat. Hinaot pa, nga dili na ka tumasuble. Dili na gyud, mang. Kuya Totoy og Lola Hubag, nasakpan ko si Inting ni adtong fiesta ni Senyor. Og abi nako nga wala na to'y kasunod pa. Kay ako manggipasaylo si Inting, pero wala ko damha nga mautro na pud kini ni adtong Pebrero. Gitunong pagyud niya sa Valentine's. Valentine's nga Valentine's pero nag-inusara ko. Wapas Inting. Asa man katong panuway? Ti Verge, asa man ka paingon? Ay diriras gawas day. Nagpaabot ni Inting. Waday mo nag-date nang? Ay unsaon man pag-date nga wa pa man gani na uli ang panuway. Ganihar man tong nilakaw. Basin may ka-date tong laing babae nang? Unsa? Diin kagikan? Ay, na-birthday ko. Na birthday o nagkuyog na pod mo ni Bilin? Ha? Kitsa may gasulti di mo? Nga nagkuyog ming bilin, ha? Panuway ka Inting. Nagkuyog yun ay mo, ha? Panuway ka. Maluibon ka. Di ba? Sige, Sir Pulis. Prisuhan ninyo ng tawhana. Bag, ayaw tan kong papriso, eh. Baluoy ka na ako. Nadara ko sa akong kasuko ba? Dili og dili na ka mautro pa, bag. Gipanggata ka, Inting. Nagtarong ko nimo. Gipasaylo ta ka kaniadto pero ni utro ka gihapon. Kung pasayloon ni mo ninay, may puruhan pa yun nga, muutro ni tatay. Dili da, sir. Di na gyud ko buusab. Virgie, baluoy ka dako. Ayaw taon kong ipapriso. Pasaylo ako. Virgie, baluoy ka. Bulagan ko na si Belen. Bulagan ko na siya.
Kuya Totoy og Lola Hubag. Nangayog pa sa hilo nako si Inting. Atubangan sa mga pulis. Ako siyang gipasaylo. Sa iyang pagkulatan ako. Nisalig ko sa iyang giingon nga bulagan na niya si Belen. Og nagtuo ko nga okay na ang tanan, nga mabalik na sa normal ang among kinabuhi. Apan, paglabay sa mga adlaw, usa ka gabi ana, gikan ko atong ning bisita sa akong mga anak. Og pag-uli na ako sa among gipuy-an ni Inting. Ni anagyog kusbay. Yun na pa. Sirado man kining pultahan. Pero may tao man sa sulod. Husto, maniid ko. Maghuwat ko nga may mugawas. Let's see. Isa ka oras kape na kong pinaabot. Gilamok naman ko deres gawas. Wa man gyud nga bris Inting. Dili na ni mahimo. Inting! Abrehe kining pultahan. Abrehe! Ganihar ako deres gawas ha. Bang, ay kalain ha. May bisita ta. Unsa? Kinsay bisita? Di asibilin mang. Animal ka, mga hayop mo. Wa ka nagyoy respeto na kung tawhana ka. Gidana ni mo diri sa tong Pinoyanan ng imong babay. Asa si Belen? Asa siya? Magtigit ang babayhana ka. Kuya Totoy og Lola Hubag. Nagwala gyud ko sa kong kalagot. Liman ka. Nga gidala naman ni Inting ang iyang kirida sa among gipuy-an. Unya kini si Belen, mga idol. Dako ra pa ni siyang minyo. Kasado. Nanghasig gyud ko sa among gipuy-an, mga idol. Og niadtong tungura, nagdesisyon ko nga makigbulag na gyud kang Inting. Kay sobra naman kaayo. Gipasagdan ko na siya. Nga muuban sa iyang babay nga si Belen. Sa pagkakaron, nag-inusara na lang ko sa balay nga among giabangan. Palihog, tabangi og tambagi in town ko ninyo. Kay nagsakit in town ang akong dughan. Dagan kaayong salamat sa paghatag og higayon ning akong suliran, ang inyong letter sender, Virgie. Maing hapon sa to ang letter sender si Nanay Virgie. Madayaw nga hapon. Madayaw nga hapon usab nimo din ha, Kuya Totoy, og ilabi na sa atong mga suking tigpaminawan on air, ingon man online, mga galantawan po nato din ha online. Thank you very much sa inyohang support. Kumusta naman ka diha, Binga? Ikaw, Labs, kumusta naman ka diha? Laban ng Labs ha, bisag daghang mga problema sa kinabuhi, kay dili raman ikaw na problema, kita mang tanan na ay mga ginaatubang nga mga pagsuway sa kinabuhi. Ang importante diha nga fight lang yun. Ug kung naghuot na imong dughan diha, my loves, ni arami direng Kuya Totoy ha, willing ning maminaw ana imuhang story. Ayra ka ikog, ayra ka uwaw sa pag-share sa imong suliran. Bueno, ari na ta sa ato ang letter sender nga si Nanay Virgie nga taga Toril. Nay, basig na tingaka nganong nalahi imong pangan og ang pangan sa lalaki. Ag-ilisan ra nako kay para safety ta. Nahala, birahi diha Kuya Totoy. Sakto imong gibuhat. Tama gyud imong gibuhat, di gyud mi mo disagree ni Lola na kay sakto gyud na. Di bala? Mao manay kay wa naman gyud siya papirit, tiaw mo na gikulata kaniya atong Valentines. So didto na mo nagatubang na mo dito sa pulis, imong gipasaylo kay lagi ni saad nga buwagan nato niyang badge. Unya kay ni otro naman po di ay karon og mas worse kay gidala pa sa inyuhang balay ang babae. Kung sa may buot niyang ipasabot ana, wa na gid siya respeto nimo kay gidana mas balay. Inana siya ka proud nga oy,
Mao ni akong ipuli nimo. Ikaw batsina. Karon i-focus na lang ang imong atensyon ngadto sa mga bata. Muna pinaka-the best nimong buhaton para una, ma-divert ang imong attention, ma-divert imong kasakit, makuha-kuhaan. Ikaduha, dapat mangyud ang mga bata mong gihatagan og pansin human sa iyang gibuhat nga pagbinuang sa imuha. Ikatulo, you deserve not to be stressed. Di ba la? Correct. Inani na lang nay, ibutang ta. Kamulang gihapon. Masakpan nimo, pasayloon nimo, masakpan, pasayloon. Magbalik-balik raman imuhang pain nay. At least kana karon kay to na imuhan ang gibuwagan. Hala sige, didto na siya siyang didang. Sakit man kaayo na diha sa imong dughan pero at least maghinay-hinay na kagdawat nga wa gyud. Di gyud nato kapugngan ang tao basta dili na ganahang mo stay nato. Ug kung mahimo lang nay, mangita ka og laing karintahan nga kanang duol-duol sa imuhang mga anak. Kanang mahawa ka anang inyuhang gipuy-an ba kay basin og dugay na mo diha, daghan na mo memories. The more nga magsakit imong dughan. Ilabi na nga nag-inusara na lang ka unya mahinumduman nimo nga inighigda nimo nga kaniadto katapad nimo siya. Magsige na lang kag kaguol. Tama jud ka la, sakto jud ka. Karon pa nga na idara na hinuon ta, diri na hinuon ta ma-stress, diri na yun ta binuangan. Porkit nagkunot na ta, porkit dili na ta sexy, porkit dili na ta lami tanawon, ilis na tagbatanon, ilis na taglain. It is very, very unfair sa side nimo kay wa jud in town ka nagbinuang. Maong dili to nimo kawalan nay, kawalan to niya. Kay gisayangan kaniya nay. So ikaw diha ayaw idahon ang imuhang sarili tungod kay nangitaglain ang imuhang partner. Ayaw pagmukmuk diha, suroy didto nay adto sa imong mga anak, bisita sa mga apo. I-enjoy ang kinabuhi nay. Ayaw sayangi ang imong panahon sa pagsigig hilak-hilak atong inting. Again, pasalamat ming Lola sa imuhang sakto nga desisyon, sakto nga aksyon ug ay kalimot sa pagampo para matanggal na imuhang gibating kasuko diha. Though dili ura-urada, pero ang Ginoo mohatag pamaagi para ma-divert ang tanan. Namanggaling ang kasakit pero himuon na sa Ginoong sumbanan. Nga sunod higayon, di na ka mo pasaylo kay wa na may ang pasayloan. Nga sunod, di na ka magpailad kay wa na mo po ang iladan. Salamat nay sa imong pagpadagsuwat. Salamat sa imong pagsalig ning atong programa. Again, salamat Nanay Virgie. Ay pagsige guol-guol diha ha. Ay pagsige hilak-hilak. Laki hilakan. Naapay daghanay. Kung unsa man ang imuhang gipamati pa diha nay, welcome ka gihapon nga musuwat diri namo ni Kuya Totoy. Ikaw po diha my loves kung nakay suliran nga gihambin sa imong kinabuhi, mauwa kang i-share sa imong mga higala, pwede na nimong i-share diri namo. Ay kabalaka kay safe kaayo ang imuhang identity. I-PM lamang ko Lola Hubag Love Radio. Ay kalimot like, share, follow sa official social media accounts Lola Hubag Love Radio, Kuya Totoy Love Radio Davao o Love Radio Davao page. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.